and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Oh, matubang ko. Search him! Nganong nag-unay mamong NPA? Dili ko NPA. Unsa? 08-18-50 ang akong code. Ikaw na saan? Naibaw ko. Ikaw gihapon katong didto sa checkpoint. Kauban ko gihapon kining tawhana. Iko ninyo, aron makabalik ko sa kong mission. Kinahanglan makabalik ko sa kampo karon dayon. Nganong wa dinhi sila si Kahuan ug Karudi? Kandris. Padul kauban. Dali. May nahibawan ka ba? Nganong wa sila si Kahuan ug Karudi? Pagbiya na mo sa utlanan, Kandris. Milingi ko nila. Kaya ako ang diya sa uwahay. Misiya si Karudin ako. Misinyas nga unsa? Nga magpadayon mi. O kusgan pa na mo ang mga lakang. Unya, may nabati mi nga buto-buto. Mibalik ko sa akong agi. Aron pagsusi kung unsa katong mga buto-buto. Kipamusil nila ni Karudi o Kahuan ang mga ligid sa sakyanan nga nailog na mo gikan sa kampo sa militar. Gibuslutan na nila ang mga ligid sa sakyanan. O mipadayon ko, paspas kaming na maulit din sa kampo. Apan sila si Kahuan o Karudi. Muabot ang kato sila karon din sa kampo, Kandris. Pabuto na to ang duha. Hatagi ko og pasiuna nga istorya. Bahin sa kadaugan sa raid, kauban. Limpyo kayo. Hapsay ang itabo. Nasunod ang mga plano. O pasalamatan yun nato sa Karudi. Kasaligan yun kayo sa Karudi. Huwag yun nakilan mo nga mapulang manggugubat baday kami nga nakasunod sa campus atong makaway. Ang tanan nga pasalamat ang ihatag gadto ni Karudi. Kaya kung di patungod ni Karudi, dili magmalampuson ang raid. Way iban sa atong mga kauban. Sa pagpanggawa sa namo sa kampo, bisan usa o bisan garas sa mga kauban, huwag yun Kandris. Wato na to sila si Kahuan ug Karudi. Mipahiyom si Ka Andres sa nadawat niyang balita ug malipayon kay siya nga pinaagi ni Rudy nagmadaugon ang red. Samtang niadto gyapong tungura didto sa kampo nila ni Mary. Lagsika ka ng imong mga lakang, Suping! Una ka ba lang yun, Nina? Magasunod ako ni mo. Paspas ka sa kabulakaw, ay! Ay tungod kini sa buwad, Suping! Adara? Kuingon mo nga makadaot ang buwad sa lawas kung palabian. Pero nga nung lagsik man kay kong mulihok-lihok. Kana, tungod kay Diego kumubiyag ka og sa buwad. Jalan kay labot bulad. Nayuli! Dali! Ay, tura sila. Tura ang duha, Suping. Oh, hain ka na, Suping, oy! Ay! Ibiyahan ko ni mo layo, ay! Una na lamang dito. Agnes! Naanak ko! Naibong ni si Suping kay wa man ka sa imong higdaanan, Mary. Maudi ay. Mamugos gyud nga mulakaw-lakaw na siya nang mao nga naabot mi dinhi og layo kaayo. Maayo ka na gyud di ay, anak. Oh, Mama Yoli. Kinahanglan nga maunat-unat ang akong mga kaugatan, ma. Kinahanglan nga maglakaw-lakaw ko. May balita ba ni Rodi, unsay balita ni Rudy? Balita bahin kang Rudy. apan base na inig uli ni Kalusyo may dasyang balita ni Karodi. Maayo untag may balita bahin kang Rudy. Mailan si Mary, gibati siya og kamingaw ni Rudy. Nangandoy kung kanusa sila makakita si Rudy. Balik sa regional nga kamanduan sa mga mapulang manggugubat. Usa namang orasa. Wa pamagyot sila si Kahuan ug Karudi. Kibato o kabalaka, Kandris. Kanong wa pa man sila duha.
Kuyugi ko ninyo. Atong sugat-sugaton sila si Kahuan ug Karude. O Kandes, nakinahanglan kami wawa kauban. Sugat-sugat na to sila si Juan ug si Karudi. Mutuwi ka sa itong kauban! Pangasam! May mga kaaway! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!